Tungod sa kadaot sa epekto nga dala sa COVID-19 nga pandemya, nangita gayud og pamaagi ang kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo nga makabangon ang matag Sugboanon nga nawagtangan og pangita. Hinungdan nga nahuna-hunaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga mugnaon ang programa nga Sugbo Negosyo nga motabang sa mga gagmay nga magpapatigayon o katong mga gustong magsugod og ginagmay nga patigayon o gitawag nga small and medium enterprise. Matud sa gobernador nga kun dili mo lihok ang mga opisyalis sa Kapitolyo tungod sa kahadlok sa COVID-19, basin daghan ang mamatay sa gutom kaysa sakit nga COVID. But how about those who can no longer afford to buy even a kilo of rice? Kanto itaong mga kaigsuuna na to dito sa probinsya. Ay naglisod. Kay bawa ko, kay mituyok ko. Tumong sa programa nga Sugbo Negosyo nga makabangon ug makasustener ang mga Sugboanon kung aduna na sila'y pangita. Dako usab ang tabang niini sa ekonomiya sa probinsya ug makaengganyo sa katawhan nga mamahimong creative ug enterprising. And so we are now doing our best na matabangan nato ang mga Sugboanon sa lalawigan sa Sugbo. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo maoy labing una nga local government unit nga nakahuna-huna pagmugna ug ingon ini nga matang sa programa, ang Sugbo Negosyo. Ubos sa maong programa, mahatagan og seed money o kapital katong mga makapasar nga beneficiary aron makasugod og ilang ginagmay nga patigayon o di ba katong aduna nay negosyo apan nagsara kay nahutdan og puhunan. Ang mga board members sa matag distrito ug ang vice-gobernador mo ay gitahasan sa Kapitolyo nga mo screen sa mga aplikante. Nahinaot si Garcia nga magkahiusa ang tanan sa pagtabang sa mga Sugboanon ug iya usab gipasalig nga ang makabenepisyo niini walay pili bisan pa kinsa ang ilang gisuportaan sa milabay nga eleksyon. Gani, kung daghan na kaayo ang aplikante, adunay posibilidad nga mapun-an ang 100 milyon nga pesos nga gigahin sa Kapitolyo alang niini. Should this program succeed, why not? We can continue with this program and even add more funds to the program. Gibotyag ni Garcia nga dili niya mahimo kung siya lang usa ang mulihok. Tungod ana dako ang iyang pasalamat sa tabang sa Department of Trade and Industry, gipangunahan ni Assistant Secretary Esteria Caberte ug ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry, gipanguluhan ni Steven Yu, Vice-Gobernador Hilario Davidi III ug ang mga opisyalis sa Hunta Probinsyal. Tungod sa akong nakita that we can work effectively together regardless of political color, that beyond our own personal interests and even challenges, we can rise above, join hands because of and for the good of the Cebuanos. Mao na karon ang 100 million pesos will be distributed at 5 million pesos each to all of our 17 board members and 15 million for our provincial Vice Governor Junjun Davide. And we thank our Vice Governor and the provincial board members for taking up this challenge. Kay dako kaayo gyud nga hagit to choose the right beneficiaries. Nanghinaot sab si Garcia nga sa mapili nga mga benepisyaryo maningkamot og gamiton sa sakto ang ayuda gikan sa Kapitolyo ug ipakita ang kakugi aron magmalampuson. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.